Patang mahimong amahan ba? Bago patang mahimong ginikanan sa mga atong anak ko sa kabuok. Nangapunan ay. Kapoy. Mauni among balay diri nga mahuma no. Ini diri aligi usa. Ya aligi pod. Diri ni usa kaligi. Ito sa out of budget. Paet. Anak na lang ang asawa pag ibalay paita. Dapat manok sa mukan. Mukan ng manok. Labgi silpo. Atong balay pero haligi ang barok ni wag man human. Banwa na lang ang gabot-habotan taon kay perting banwahan gid taon sa kuan. Ang gabok ang haligi ni. Nan unhan ra ko sa babaw ha. Maguhay pa sa dito ni. Isuo sa kong sawa. Mao nay kuan. Kuan diha. Oh yes, kung balay. Abot na nga itong financial crisis, ani? Financial utang. Plus crisis. Mauni sunod na kong project ng balay kay wa mi kapuy-an oy pait ngipon tag balay. Tig kuan ron, tig luto. Ini sa tubig kay para bata uning gabi basig tiyabaw natay kuan makutaw nga ini tubig gatas ang gatas sa bata ba gabi umiklang tugoy bata si presyo kita nga ni din mahimot ang amahan no ang inahan po ro ito ay klaro katayan yan ni siguro ning bago patang mahimong amahan ba? Bago patang mahimong ginikanan sa mga atong anak ko sa kabuok. Nangapunan ay. Kapoy. Yung mga asawa na to, ilutong-utong ba? Luoy kayo. Guba ang naw. Guba na ang lap. Guba yung naw. Guba, wala mo na ulibag ito. Nanak ka ba? Nood yun. Guba magay ko nung naong malibang na pang mga man mainit ang tubig. Ano? Pinayan na rin mo siya. Ako rin nagipahinayan. Pinayan mo siya. Ay, bukal na eh. Dukot naman gani ni. Idukot ng init tubig. Ang termos ng may area. Ilan mo siya bota lang mo. Sabuta, sa may sabuna to. Bibo na siya. Okay. Sabuta ko needles. Needles. Needles ato sabon, needles. Sa wala kamunggay, daog. Lagay ka mo guys. Ari mga mata. Untay punuan. Adto tag bukid layo to. Init mali ini. Unsa man ni? Pagkap ana.
Dako adik sud musa no. Sa kaliro ba di ka? Di ka hurot. Di ka hurot di ka igo. Sige, kung yung mag-lumag. Saan de? Saan niyan ta maglungag? Lungag ta kay abtuntas gutom. Ang makaon. Halag ba sudan doon na kang bugas. No. Tinuod gina. Kaya ka ng sudan makita lang kilid. Kita kag asin. Kita kag luya, tuslod sa asin. Adaog. Sabi ah. Paano pwede na? Sige, maglungag sa ko. Pila ka takos? Anong? 5. Ano mo lang? Kaya kung lagi. Buka. 10. 4. 5. 6. Yan kis lang ay. Kis lang kinabi ang kon diha lami. Kas tubig. Antay kwarta. Wangan. O talag maluto na. Kaya mga watpog kamunggay. Up, narang kamunggay oh. Mantay mo. Dali rin kawat no. Kawat na yung kamunggay do. Paggatas asawa ko sa buhok. Saan ni nangamang titod? Ang nilungag. Okay. Bukal na siya gamay. Ito lang pinay gamay. Kay sugar sa syudad eh. Di mo matawag syudad di Dabno? Hindi. Hindi.
man. Sakop mong kani Cebu City dire. Sa buwan. Sentro yun. Hindi mo siya city. Gani. Sa Lahog native. Bukid sa lahog. bukid sa lahog. Cebu City lagi hapon. Kaya lahog Cebu City na. Hindi siya matawag bukid. Hindi ko matawag ko siya dahil simi lang. Simi. Simi City. Nah, awas ang init pa ya. Pati ano na? Ano pati yun mo? Sige mo. Ulihan na wala pa kay giluto. Kanon man eh. O karon So na. may lamayag utan. Pwede sa isanduhin na to ang utan sa kanon. Dali, biya ni mo may muya ka makaambak. Tuko siya kaon sa. Giringa. Ordoy na inyong amo, ay kapakaon niya. Kanto na mo mga silingang hungkab. Hungkab mo dito ka. Ito, hungkab. Hungkab. Pinahin na lang. Hinayin mo kain nagot. Pinayin mo yun. Bago kamay. Oy. Leo subscribe. Gamay og subscriber da. Bis 500 nito to. Ni balik mag 90 or 90. Buang. Sa min YouTube mo eh. Muha mag subscriber. Ug nag-ansa ba to sila? That's life. Pwede mo. 1,500 na ka? Unta, nya nawa man ang kuan. Bungo ko 1,490 na mala. Ano ba na? Bot nanguan ko lang yung ang YouTube mo nang Nangunga? nanguha ko. Sino? Sila kanang nag-ilis ay. Si Lolo ko no, si Lolo. Anong gitawag nag Lolo? Manungkod na ba na? Ang Lolo sa amo kanang akuhan. Hindi ka nang pinakatiguang na lulukon. Ato sa inyo, di mo mag-isagutan lang. Hindi ko sa paglisod ko tanong nga. May daghang tanong silingan. Ano sa lingan? Ngawat na dito lang. Mananong, basta mananong ka. Kakaon di ka. Kumanan ka mo na dito. Bro, mag-CCTV. Tapos babaw ha. Ngawat na dito.
Akong isira kaya ang tagias ka Yan, mong gay. baby. Akong isira kaya ang tagias ka mong gay. Kitaan ka mag-hostos ka mong gay. Pita. Pita eh. Wow, mama niya lang. Inuntang kawatag ka mong gay. Ang tayo. Ngay, misil pa nga yun. Bilang, ako ihaligi kamunggay. Karon nga inig ko, naras balay. Good. Sangi. Ako rin bagibaling sanga. Mag-ana lang ko. Dua ka sanga. Naog na yun. Sugar rin lang parilya. Okay naman. Sa tuwa lang balay. Pabilin-bili na wala ko no, copyright ka yung animalang musika mo. Matuon tama ro. Si Pusa kay na kuan music. Umana ko host ka mong gay kinawat ko. Umana. Ako ano, Mag-utang na tag noodles. Yap!